Ingon sila, ang inahan daw, anaara daw kanunay mag-atiman sa ilang mga anak ug sa obligasyon sa ilang bana. Pero karong panahon na, dili na gyud pwede nga dili mi mangitag extra income kay aron makatabang mi. Kay kapanahon karon, perti ng taas ang mga palitonon. Mao nangita jud mi paraan aron mo income mi para naapod mi sariling income. Lahi ra jud ni nga asawa nga naata sa balay nakabalo ta mangita og kwarta. Kay once nga magkinaunsa ay naaapog kay pangsuporta sa imong pamilya mo nga ikaw kung wala pa ka nakatun ana kailangan na nimong dumiskarte para kung ikaw single pa ka karon magminyo ka kabalo pud ka mangita og unsaon pagpangitag kwarta ug naara ka sa balay kay dili na gyud excuses karong panahon na nga nara sa balay dili kabalo kay karon lahat online na gyud pwede na gyud ta mo kita bisag pila pa na imong kinita basta imong hinaguan proud lang gyud ta kaayo ana.